Idol, mag fresh seafood trip ta karon adlaw diri sa Surigao City. Welcome to Surigao City. Ato i-experience ang mag-seafood STK fresh from the market. Dagko kay nga tuna. Ang kamot, nanira kagamay. 450 kilo, 420, pwede ra mahangjo. Manghanap tag mga presko ng mga isda, ato ipaluto gikan sa sugba. Yatag imong isda, mupalit lang ka silang lamas gamay, hiwaon nila para isulod sa imong isda. 35 pesos rin na oh. Grabe ka idol Surigao eh. Tinuya, tinuwa di ay. Isda with pechay or gulay. O kinilaw. Akong favorite sa STK, kinilaw. Mo ng STK. Mo nilang version sa Dampa, Sutokil, sa Cebu. So atong buhaton is maghanap tag kinapriskuhan. Tanaw na to mga gwapo ng mga isda di kalidad ug ato ipaluto sa mga karinderya ug sa sikat na sugbahanan diri sa Surigao City. After ana atong kaunon, syempre kay lami kay kaon og fresh seafoods diri sa Surigao. Oh, idol, marazon na pagbalik sa imo diri sa Surigao para sa imo mga viewers. Daghan kaayo mga okay na mga pagkaon diri sa ato para sa mga food lovers diha. So arita diri sa Changi or Merkado sa Surigao City. Ipakita na ko sa inyo unsay mga baligya ng mga isda diri sa Surigao. Tara, let's go. So nato diri sa may right side facing sa Boulevard, right side ta na entrance. Sigag may na isda na siya kaning stingrays. So, di ba? Mga klaseng stingrays, mga kitong, kitong dako na kitong, mga gamay tulingan mo siguro mga kuan, mga barilis na gagmay. Okay, naapa diri. So, grabe ka daghan mga isda diri sa Surigao. Ini dako-dako lang murag dalagang bukid. Mo ni siya ang gwapo, iinununan og prito. Grabe ka idol diri sa Surigao eh. Ang isda sa bato, idol kay ni pang sugba. So basically sugbaon na grabe ka dako ani murag ni lapu-lapu. Dako kayo. Tas kani ang murag mga parrot fish, mga mulmul na gagmay, ganahan ka. Gamay na kitong. Grabe kadaghan ato pa ta sa lain nga food store. Uy, napay atbang mga kasag. So kani nga portion dol pakita na ko sa inyo dagko kay nga tuna. Oh, na available na always, pwede na nimo ikilaw, sugba, itunuwa nimo. Bahala naman sa inana kadako. Nahi panawa. Grabe kadako. Oh, ang kamot, nanira kagamay. Nukos, mo ni ako giingon sa inyo nga kanang murag sigarilyo nukos sa ilaha version. Lami ini kilawon og adobo. 200 kilo bulilaw, pwede nimo kilawon na siya, pwede nimo og torta ang ganahan ka. Alat susud na gani sa buntag, abunda kay seafood. Ana pataglaay, let's go. So musuroy na ta, POV. Grabe. So mo ni ang atong aisle if gikan ka sa center. So grabe ka taas sa aisle tanaw. Oh, magsugod na yung aisle diri na klase-klase mga isda, gagmay, dagko, tag-as, tambok, nukos. Napadiri nukos, so 260 ang kilo. Ganahan ka. Grabe ka daghan diri. Uy, grabe ka overwhelming. So murag taas kay siya, pila ka metros siya nga mga kuan baligya. Ay, ako idol tuna oh. Nara mga tuna, barilis, tawag nila ani, tapos na nila taas. Tapos sa pika side is mo na ang ilahang mga lamas, mga spices, mga ingredients na pwede mo paliton. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome Changi. Oh, kana na nila mga isda diri. Napakis like type nga murag rumpi. Kani og gagmay na tag-as. Pila kilo ni busing? I miss 320. So ang tamarong diri medyo yellowish ang yang na siya yellow nga part dia. Wapo, so meaning presko gyud na no. Dol promise ingnon gid ka maglibog jud kog pili unsa akong pilion sa kadaghan og mga isda na nakit-an diri. Glibog taon sa atoa. So gikan sa mga presko nangita lagi kog kanang murag kuan ulo no. Pila diri kilo diri? 260 pesos. Pila kilo pandawan busing? Parehas ra. Oh, so basically nakita na ta og ulo. Pwede atong kuang paliton is katong ulo. Tag 260 ra medyo barato ta ang palita. Pwede na sa 1/4 ani sir. Nice kay ako tuya sugba tuya kinilaw. Tapos ana ni ta sige buhat ta tas napo diri tag
kani is like 320 ang kilo sa uban mo gud mga 350, 360 nakabantay ta diri og medyo barato. Ang ato orderon karon is ang kani. Order sa taani og 1/4. 1/4 ako ani. Oh, sa mo ni 1/4 pila ni? Tanan. 65 pesos na na ito pang tuya. Salamat ho. Thank you. So dol, karon mangita na sa tapang kilaw. So nako nakita diri nga fresh tuna. Grabe kada ko. So ang gingon niya is unsa toy mailhan kanina presko boss? Mata tinaw. Mata tinaw asa dapit. Kani. Tinaw og mata mao ni mailhan nimo nga presko pa. Pwede ko mga 1/4 lang na kilaw. Dili na lang ta sir, sumpay man na sir. Okay ra? Uban na sila. Oh, sige, okay ra. Mat, nice. Inana nakadaghan 360 ang kilo. 1/4 saktuha oy. Nice ka. Okay, boss. Salamat ka Rajaw. 1/4. Thank you. Dana tayo pang kilaw. Next na po nato pang sugba. Let's go. Nanantay nakitaan pang sugba, pwede ko mapili o unsay akong gusto. Miss kani pila ni gamay nga kuan. May mas gwapo sugbahon ini or ini. So dol pwede ka mo sugba inani pero dako ra kaayo. So, dili na ko ma-afford. So ang pinaka best good so far sugbahon kani. Mao ni siya ang muy gapon di ba? Bakagon? Batagon. Mura siya parrot fish gapon. So batagon siya. Tapos parrot fish dito gagmay kani is yellowish na type nga parrot fish. Sige, pwede ko mukuha isa lang ani para sugba. Lama to, asa may pinaka-presko ini. Di niya maabot, boss. Okay. Ay, kadangog. Danglog oh. Okay. Pila? 180 pesos doon. Sige, okay ra. Pasugba ra ako. Kita ra ba karajaw ka ho? Para sugba ay kalami. Putangan dyan sa hama doon ay diretso na kukuan or palamas pa nako. Oh, putangan ni maglamas, sir. Hamang ko magpalamas. Diyaw rin lalamas dito? Mulamas ra sila? Marajaw. Nadol, gihiwa na niya ang para sugba. Ready na for sugba. I-remove ang mga innards. Grabe, kalami ra ba ng kuha niya? Murag bihod, atay. Nice, salamat ho. Excited na ko. Salamat ho. Yes, muna na tanan na to STK. Karon na buhaton, magpasugba ta. Sugbaanan sa atbang. Dol, ano ta diri sa sugbaanan. So ang style ani nila diri is ihatag nimong isda tapos libre na ang lamas. Mupalit lang ka silang lamas gamay hiwaon nila para isulod sa imong isda. So tagpila ganitong lamas nimo, de? 20. Nya sugba 40 kilo. So kato ako tanan pila to? 35 pesos na to tanan. Grabe ka idol ni Surigao. Sige, dahos na. Thank you. So tagaan ka ani, mag-wait ka oh. 35 pesos bayaran. Bayaran nimo 35 pesos ra na oh. Grabe ka idol Surigao eh. Salamat Karajaw. Dol, so basically, dili ka pwede makadayin in dire. So waiting lang ka. Mura siya ka ng drive-thru na pagsugba. Palit ka dito sa merkado, miski unsa, baboy, isda, or baka, or unsa ganyan mo gusto isugba. Ihatod rin mo dire, bayaran na nimo ilang service o ang lamas. So for example, karon order ta karon, mag-wait ta. Kanay ato ang tinuwa o para kilaw is mangita tawag kananan dito sa may unahan, ato ipaluto. Kaya magpaluto man sila dito. After Dol, ganahan ko medyo nailato. Try na to ilalato, be. Kani, usapi lang ni tapok. Sige, isara ako Kaya ako ra good for... may pinakadako na lingin. Ako, ay, nini, murag wapo ini. Ini, 20 pesos. Sus, kamarajaw. Kagana. Pakapinan pagajud. Kagana gajud diri sa Surigao. It's good to be back. Kamarajaw, uy. Kaalkansi naman kaw. Salamat ho. So, amo nini, 20 pesos. Pakapinan pagid ni ate. Te, salamat ho. Pangitaan ng beauty ni ate diri. Palit ko. Hoy, sige, pwede ko mapaluto. Oh, pwede. Ay, minduta, oy. O sige, sir. Unsa may paluto nimo? Kani is tinuwa, ang isa kikinilaw. Tapos, apil na lato. Okay ra, magpakuan sa kulato. Unsay paagi ani, tagpila man? Or later na na? Unsa man ni sir, kanang pila man ni kakita? 1/4 na sila actually. Salamat kay mama. May aside sa ilang mga kuandol, naasad sila yung mga pagkaon baligya diri lutong bahay, mga lami ano.
Naa siya ka ng gata, paborito sa nanako. Ug napod siya yung mga ready to eat na mga lutong bahay, kakanin, daapod. Grabe ka idol. Sige, so ato sa ni paluto. Balik ra ko te. Kay magsugbas ako. Thank you, 35 pesos. God bless mo. Kasi pa nga si Zukwan. Timanera ini siya. Pangitaan niya ako sticker. Nice, salamat. Daghan na food trip ba sa kakarong alawa? Amo. So nag-prepare na siya sa kinilaw. So kuha niya yung kinilaw. Murag lami kita naaw no, gibutang na sibuyas, uban lamas, tas gimix na dayon. Karon ang tinuwa, sus kalami is tinuwa. Nakalahi ini tinuwa again diri sa Surigao is naa sila petchay, more on petchay sila. Okay, so wait na lang ta maluto. Excited na ko, let's go. Okay, Dol, naana itong mga pagkaon sa Totobangan, literal STK. Finally, nasuwayan na to STK fresh from the Changi or market. So, medyo healthy good, kay fresh fish tatanan, seafoods tatanan. So, medyo healthy. Plus, red rice. Ug more ni karinderya or kananan na maligya o red rice, di ba? So, excited na ko. Unahon na to ang S, which is suba. So, suba na. Makapakita na ko ng gwapo. Oh, grabe oh. Sinugba na yellow parrotfish, muy na style. Kuhaan na to siya og kanang mga carcinogens, delikado. Kuhaan ni siya og unod. Diri na part to, kuhaan mo kaliskis. Pablihan nimo na. Ang kanin ang kagwapo ni ang unod kay kuan mo gid ni siya. White na unod ano oh. Sus grabe kalami. Kuna kuhaan na to ilawom na no. So, grabe ka creamy. Diyos ko. Grabe ka white ang iya. Unod ba eh. Tanong grabe ka white. The best. Grabe ka humog sa unod. Grabe ka creamy. Diyos ko, tabang. Grabe. Kuhaan pa dyan na ito lamas. Sa ilawom. Kamatis. Tapos gamay nga lamas. Actually, daghan lamas. Careful sa bukog. Ano? Lamas. Ay, kalami. Tuwa pa katimpla eh. Grabe yun niya ka-creamy. As in, daman yung mga fresh. Hindi pa dyan lang si idol. Next na pod, tinuwa. Or, sip sa ta. The best. May himog kuan sa baw. Kalami. Grabe. Balag mainit panahon. Grabe ka refreshing. Dili pa jud lang si. Lasado siya sa gulay. Tungod sa pitsay ba. Kalami. Ang buhaton, kuha tag unod. So pandawan na tong gikuha. Ang pandawan is kanang bitaw murag taas nga isda. Muna, pandawan na. So buhaton is kuha tag unod. Kuha ta og isda with pitsay or gulay. Cheers. The best ka. The best. So why jud ni di ka magmahay. Promise. Luya, Bombay, spices, masibuyas siya. Nagyapon ng aroma sa tanglad. Last but not the least, kinilaw. Akong favorite sa STK kinilaw. Save the best for last yun, literal. So sayang kay dili tangigi atong ikuha kay 500 ba ang kilo niya. Wala ko kwarta. Gawas ko na mo sponsor diha. May tanay mo sponsor nga. Baka naman. Joke. Medyo gasto mo travel. Ano kinilaw Ganahan mo natin atuon. Hay lugar nga gusto atuon ako. So let me know lang. Pwede ra ka mo message. Cheers, kinilaw. Lamias, kinilaw. Oy, the best. Mo ni pinaka the best na kinilaw ko na tilawan. Kalami. Grabe. Nakalimot ta sa lato. Sa tubuhaton, kuha ta gamay dire. Ana ha. Butangan na to o gamay nga, butangan na to ang lami nga timpla sa kinilaw. Plus isda. So basically pwede rin ka magpalit og lato ha. Kung magpaluto ka, palit na ng lato, ilaran alimpyuhon. Wow, kalami. Kinilaw with lato. Tuwa. Uy, panalo. Kalami sila to ba? Refreshing and sea grapes. Mura nag-mupap ang mga seafood flavors. Crunchy kayo siya.
So, mupapad yung sa imbaba. Plus, ang lasa, absorb ang lasa sa kinilaw na sauce. It's good to be back to Surigao. Proud na. Last na to na style, sugba. Natin ito buhaton. Kuha ta. Kung nakasuway na mo ani, comment daw. Sugba. After sugba, kuha ta o kinilaw. Tara na itong tinuwa. Nay, tinuwa plus citrus sa kinilaw. First time ever. Idol Bite. STK in 1 spoon. Cheers. Sa best. Kung di na ako nabuhaton ng taro adlaw. In fairness, lami ang kuan lamas sa kuan na pilan mo siguro niya atay. Ikuha niyang atay. Lami ra bang atay sa mulmul. Antay lang jud kay grabe ka bukog. May Dol, mao na to atong food trip dito. Grabe ka solid na to STK food trip, no? Nagsakay ta sa the iconic tricycle ni Surigao. Grabe atong experience. So paingon ta sa lain na po na food trip after ani. So abangan sa atong sunod na mga episode. Okay, so karon idol, grabe kanindot ato experience sa STK, sugba, tinula, o kinilaw. Grabe gyud. Mao gyud na dapat nimo experience kung mao kag Surigao. So katong mga taga Surigao diha, please comment down below kung naka-experience at pa mo mga inani unsa inyong favorite sa STK, please comment daw. Kung sa mga wala pa nakaari or wala pa nakaadto, wala pa nakasuway, unsa inyong gustong suwayan or unsa kay inyong favorite, ST or K? Pili na. Siyempre, kung ganahan ka ng video, please ayaw forget to like and subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future ng mga travel sama ani. Once again, Idol Steve nagingon, hingat, amping, and take care. Salamat, bye-bye. Uy, by the way, daghan ba tag food trip ha? Nasa tay seafood ng mga food trip sama ani. O napo tay gwapo nga new upload diri. Salamat kayo and grabe ka idol si Surigao sa seafoods.